maayong adlaw sa tanan. Sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo Bishop Martin S. Sumuwad, sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, kini si Father Daryl Rosales. Maghatod kaninyo sa pagpamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, sulod sa ikaduha nga simana sa Kwaresma. Ang Ebanghelyo atong kutloon sa Ebanghelyo ni Lucas. Usa niya na kay gayon, may daghang mga kubrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini, misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, dahil usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki, usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niya tung dapita ug hiatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bungas kahoy nga gilawg sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop, miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahawa ako niining dapita o mupauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, 'Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siyang mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya, ug unya migakus ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ngayong tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa mga sulugoon, "Dali," miingon siya, "dadangari ang labing manindot nga bisti ug isulob kaniya." Sulubi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sa patusi siya ug kuha ang linami nga nating baka ug ihawa, "Kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya apan karon ikaplagan na." Busa gisugda nila ang kumbira. Niini higayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya nang pagpauli ug sa diha na sa duol na siya sa balay, nahibati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang ipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghud mipauli na ug ipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka, tungod kay nahiuli na maayong lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsunod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug alam-alaman siya aron musulod. Apan mitubag siya, "Tay, una-una aragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako?" "Wala gayon. Bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kaning imong anak na nagusik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga dautang babae ug sa iyang paghiuli imo Hinuong giihiyawan sa linaming nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayon nga magkumbira ug maglipay kita. Kayang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi, nawala siya ug karon hikaplagan na." Mga igsuon,
ang maayong balita sa atong Ginoong Hesus. Daigon ikaw, Kristo. Mga igsoon, maayong adlaw kaninyong tanan. Ako kamo nga gihangyo nga magpunay gayud kitag pag-ampo sa Ginoo, ilabi na nining gihagit kita sa virus, no, kon corona virus 19 nga nagaunsengan ani kana bang naghadlok kanato kay tungod daghan manggod pod ang namatay tungod nini nga mao nga disease kung kini mo abot sa ato nga panglawas. Busa magpunay kitag pag-ampo nga unta kini undang mahunong ug maghari na ang pagpakailap sa maayong nga panglawas alang sa tanan. Nga igsoon ang ebanghelyo nagtudlo kanato nga kita gayud muduol gyud sa Ginoo. Ilabi na niining panahon sa Kwaresma, moadto gyud ta sa Ginoo og muluhod ug muangkon, muila sa atong mga sala ug mangayog pasaylo kaniya. Nganuman nga moadto gyud ta sa Ginoo, kay iyang yung gipadayag ngari ang iyang kinaiya nga dawaton ug dawaton gyud ta niya ug pasayloon sa unsa man nga sala ato nga nadawat. Ato nga nahimos kinaboy ang Dios, iya kanunay kitang pasayloon. Kung kita po, no, sama sa anak nga kamangguran sa Ebanghelyo, aduna po'y pag-angkon sa sala o pagpaningkamot nga mabag-o ang kaugalingon diha sa paghimo sa kabag-uhan sa kinabuhi. Niya, matutas Ginoo, di kita niya kanang dili panong balingon. Iya kitang dawaton ang kunon nga iyang anak, gakson, bawion nga iyang anak nga nasalaag, ug dadon kita niya sa maayo nga kinabuhi sa grasya. Busa nga igsuon niining Kwaresma, ingon nga kita gihagit nga mangumpisal, magpaubos ta sa kaugalingon, mupauli ta sa amahan, ang amahan nato ang Dios, kanunay mupasaylo nato. Pero human pod kita mangayo pasaylo, ug pasaylon sa Ginoo, duna pod tay paningkamot nga dili mo balik sa buhat sa sala. Likayan gyud nato ang sala, idumili gyud nato ang sala, dungtan nato kinig, dili nato kinibuhaton. Magkinabuhi kita sa grasya, kay kita gibuhat sa Dios, pinaagi sa grasya, dia sa grasya, puno sa grasya. Atong puy-an ang pagkaanaa sa Dios sa atong kinabuhi, likayan ta ang pagpakasala. Mangayo ta, ug pasaylos Ginoo, dia sakramento sa kumpisal, mga igsoon. Mga igsoon, ang maayong balita angay nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ang taong kanunay mamati sa pulong ni Jesus, samas kaway magtubo daplin sa sapa. Ang mga dahon dili-dali malaya o giniktimbo nga, ikaw dali mamunga. Kaya ang tanan mong pagabuhaton, ikaw magmalampuson. Ug manausab, uban sa pangaliya sa Beren sa Kuran, Dios magauban, magapanalangin kanunay kanato, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.